Pinita ron eh. Huwag dili ko masulod duro. May pa makikita itong babae na ko na. Tawagan. Exact na ako diri as kuwan. Kanto. Na ko masulod ng eskwelahan. Kapon magsulod. Ito eskwela eh. Pulatan dia apa ingon ako. Ayay kini. Pahit na garo ni ay. Kaisya. Ay, paingon na, hapit na. Hapitan. Oh, ano? Man, didali man kaasa man kadto. Ako ito, ba importante kayo. Kuy sa eskwelahan. Ah, di na lagi ko. Kuyugi sa eskwelahan ba? Di na ko magdali ko ba na ko, di pa abot na, napaabot sa ko dito ba? Mura man kagdili oya. Bukan hindi magani, hindi mo kukunin kuyugon sa eskwelahan. Mas importante magusto kita sa inyong eskwelahan. Kuy sa eskwelahan ba? Di lagi ko magdali. Kuy sa eskwelahan ba kay nag-ingon di ako sa akong mga classmate no nga dalon ako akong uyab karong adlaw nya di ka mo kuyog dito. Di lang sa lagi ko pas, ana sa rin lang gunagod. Pili ra man nasunod. Sila ba nagdala silang mga uyab kay pahambugay mig uyab ron. Kabalo kang pangitaon ko mama, kaigpit kay sus mama sa kuha. Kuyog sila itag uyab lagi kay nagsugal mi ani ba? Nya kasukan ko mama, di ba ka manubag. Hindi ka abot dito luoy kay ko maulawan ko dito. Ah, wala na sila diya kaysa sa kasukan ko mama. Mas man din ang ka-importante gyud nimo nganong Importante lagi kay lagi, di na ginalan pang tanong dira. di man ta maabtag gabi sa eskwelahan, igura man ka mo pakita Di dito. ba lagi ko kay pas, lagi ta karon lagi. Igura ka mo pakita dito ba? Pakita ka dito. Pwede na mo na i-cancel. Okay. Tarong ko eskwela. Okay ra, fight ra, okay ra. Bahala ka di ka mo kuy sa kwa. Ayak ko kay anak nakita na. Diri lang ko paabot niya kay murag bantang man diri ah. Asak ang naghanap ko. Kaayak ko ganinar ko diri bala. Sa oras mo napaabot ko sa paingon na daw. Asa na nang paingon niya katindugaya. Uy, nara ko diri. Uy. Nara ko diri ba? Diri magasa. Diri wala kay tawo ngagi ba? Mingaw kay diri. Diri magasa. Oh, do kay lagi ka. Nawala nara ko gi kon ba nara ko gi. Importante ba? Dili ba isa ka oras na ko sig paabot diri yo. Anak ka paingon na ka. Importante ni adto ko. Ah, salamat kay niadto ka diri. Thank you kasi pag-adto nimo kay saglayo niadto ka salamat kay. Isa lang ha kay dugay ko kay. Pan mangod, nag-away magud mi sa mo kung uyab. Ha? Nara gyud di ay? Naa pero wala na oy, labo na oy. Pero ako nagbulag yapon kay. Kana maayo. Wala na tarong komunikasyon ba? Ah, kana nindot na bulagan diri mong nana. Manapat mangita na kaglain na. Okay man to siya pero ambot oy. Naginahinay na magkawala akong love sa iya oy. Ako pa nimo, nang anang sitwasyon nimo nga nang malabo na mo nang wala na may question kayo, dapat mangita na kailangan na na. Kulagi na mong uyab, may tag makatunong ka para sa ko abot ang kaayo nya. Kinsa na ko para pilion pud nimo pud. Ah, okay man ka. Okay problema sa mo kay buutan man ka. Nakita man ako sa imo ang panloob na niyo pero okay ra sa imo nga pling-pling lang sa. Ah, okay. Pero sa kuana, basta kita ka tatag-adlaw jud ha. Mo-chat lang ko si mo, nana, basta atong benyo dapita, diri dapita. Wala problema na. Oh, Basta kita na sa oras. Oh, alas 2. Tagad alas 2 yun ha. Dapat nanata diri at tagad Ay, alas mo 2. eskwela. May pangtarong po eskwela oy. Ay, sa ko guniti. Tarong eskwela ba? Oh, tarong eskwela oy. Ay, sa ko guniti. Wala kahilas ba niya oy? Kabalo pa lang kay walay klase man pag ako ni eskwela kaapoy kay atong eskwelahan. Asam to kung uyab oy. Binuangin mo pag-eskwela ba tarong? Pagtarong eskwela. Tarong Sige ro magkating klase siguro. Wala oy. Ako yung na nga sige kating klases. Karon na pud ni kay ablo na ka basta kapuyag limit kaayo kapag sa eskwelahan. Ako uyab. Mo na yun mo. Pre, oy, bilang ko pre. Wala man ko ani kinsa yung bayana niya. Patay na meron hunong pag yun. Ay, largo na lang ba? Iglihok ba? Iglihok ba? Pre, saan ka ba niyo pre? Uyab, amo na uyab nimo? Kapling-pling na ka pre, kapling-pling. Pamilyar lagi ang naong pre. Pukawa daw pre. Kapling-pling rin pre ay. Ha? Kapling-pling na ko nay. Pukawa daw. Oy pre! Pre! Wala ka ilam ko ano kisam ya. Ay! Ale dire. Naog. Ikaw di ay na bantog lang sigag dali-dali kay naa day kayo yablain. Kasi inay uyab nga. Isang to kawan nimo, ako pa yung amigo imong gikuan. Natulog ra man kita diha, ang kita kabaluan na kani. Ganihara mo diha dano. Ha, mo tong di ka mo kuyo sa eskwelahan no kay dire ka. Gusto nimo dire ka. Ay sig pasagan og istorya ba? Wala kay ayo daan ta ko.
Wa ko'y salig yun nimo. Daan pa ko. Nakon sa rin to diya, wa man. Kasi na kung sa mo diya, duhara mo, wa mo'y gibuhat. Nakon sa rin nakita. Ako, gabi pa ning kamot ako eskwela para, unsa man, para nakay kuan tarong Wala nga. man mi nagibuhat, Deb. Wala man mi nagibuhat ato, Deb. Nakon sa rin nang tulog Sa wala gibuhat, kisa mag alangan na nagunsa mo diya. Naglingkod ra, unsa man diya? Naglingkod mo? Sure ka, naglingkod na mo? Oo, yes, O nya, pa. wa mo kita ninyo. Isa pa, wa mi relasyon na totohanan to. May relasyon na kung saraman na mo diya, alangan nagampo mo diya. Nilingkod to gani. Tingkod nga nagubo na kadiya sa lubutan dapit. Natulog kani kuno, natulog ni kuno. Kung patulog na ikas balay, di na ka diri matulog. Nakisa man tong kawanan nimo ha. Ako pa yung barkada. Buhat, Deb. Wala man nagibuhat diya, Deb. Dapat isulti ka daan nga magbinuang ka para makabalo ko. Wa po ko nagbinuang. Nga ugwa ka nagbinuang, wala ka nakikuyog ato. Amigo ra ko to, amigo ra ko to. Amigo ra mo? Asa dapitan nga side amigo mo ato? Nangulan ko kwarta ato. O ana ray mo kabalo sa kuha? Naningkamot kag eskwela kay daghang kog panganoy para sa tuwa. Para matagaan na kag nindot nga kinabuhi unya inganaon ako nimo. Wala O na sige. ko nagbinuang, Deb. Kung magbinuang ka, dito na ka, dili na ko mupugos sa imo, di na ako ipugos mo sarili sa imo. Bahala na ka, og mupili ka, mubinuang ka, ikaw na bahala. Basta ako, na-ready deserve nga babae para sa kuha. Deb. Bahala ka! Deb, kamiya ka. Deb, Tara. ako nagbinuang. Ayaw ko! Dara! Dara! Bakit kag naon?